puti na gani kay ko oh. Puti ka dyan. Na puti na kay akong naong dire. Sa akong for today's video, magtanaw mo sa akong dagway nga eksperimentuhan nato. Kana ganing magpagwapa ta nga wata kay bawon sa ibutang nato. So mao nay mahitabo okay ra ba ka nino? Nadi ko isulti ninyo guys. Sa una, pila pa akong edad 17, nakatrabaho ko sa metro, nahimo kong tindera. So manatay background gamay nga pag-combine sa color sa atong mata. Kay lagi dugay na ang panahon, nalimot na ta. May kay ko ana sa una mo butang og black gani kanang eyeliner ba. Mao na ni guys, naggamay-gamay na akong mata kung unsaon ni nako. Hoy, first time taon niya ako nagpagwapa-pagwapa ang uban kay bayad sila og tag 800 pagpagwapa. Pagwapahan sila kay ako ay pasagdaan na lang ni nako atong suwayan no sa itsura nato tanawa guys nagpiyong-piyong na silang bandin. Tan-aw nako guys, okay ra man sad. So mao na ni ron. Video na ni. Guwapa na ang tanan og excited na. Gihato di ay mi padung sa venue. Hapit na mi maabot ani guys. Tanawa. Tanawa ang mga postura guys. Mao ni akong kauban niya. Hurting sexy ha. Lady in red. Lady in red. Dili na mao diha. Sayop ta. Lahi day gisot ni mamilit mi. Huy, kuan man na diha, bunyag. Bunyag kaya? Mura. Dili na mao. Naikog tani nila oy. Ano ba? Sila ba? Churi daw, please. Ha, ansa? Churi mo ba? Hilak sa ba? Nabitaw ko. Nakasuway mo gudwa ng Mark. Nami karon sa Paradise Garden ay basta makaari na gani sa laing lugar unsa pay buhaton ay picture so mao niya mong gibuhat guys samot na nga mga gwapa gwapa sa mong pamati ba ug mga sexy feeling sexy ba. Candid or lighted the first candle. That's why, what is the first candle of Advent? Merry Christmas, I wanna wish you a Merry Christmas. Ang panahon ay masalang. Oh, ang inaragod sa tanan sa pamahimayo. Ang pamahimayo. We have our bed. Yes, and we will. Alasas, buka ko niya yung asawa. Wait. Ito mo kayo, niya siya. Asa si sir? Wala lang ko. Okay na? Wala na. Okay. Wait. Thank you, Mr. Franklin Antigua. Now, Miss Mary Jane. And
next, please prepare Mr. Leonardo Barry. Please prepare Mr. Leonardo Barry. Okay, 3, 2, 1. Congratulations. And next, John Philip Bonsuka. John Philip Bonsuka. Mr. Leonardo. Okay, nasa ko ba? Congratulations, everyone. Loyalty award is in 14 long years. Congratulations. And now for our 15 years in service. First on the list, Maria Teresa Abalos. Usa-usa to, Okay, miss. all in all 15 Ipahurot ni mo. years of service to be back for a great victory.